Wala man giisa sa alert level ang Mandawi City Fire Station tungod sa kainit sa panahon. Apan kabumbiruhan nangandam kanunay aron makatubag dayon kun aduna may muulbo nga sunog. Ani ang report. Kamo isip fire volunteers, unsa man mo? Ang ato ang force multiplier, di ba? Diba kay ang BP dili ra na kaya amo ara. Kabahin lang sa pagpangandam ang pagbansay-bansay karon sa mga fire volunteers sa barangay Basak ug Look. Gipasabot ni Fire Officer 3 Charles Mutia ang tahas sa mga fire volunteer gikan sa duha ka barangay. Matud ni City Fire Marshal Chief Inspector Arnel Abelia nga ang pagbansay-bansay kabahin sa pagsukod sa katakos sa mga fire volunteer sa pagtubag unya sa mga alarma sa sunog sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay. When it comes to sa operations, kanang pag natay yung mga firefighting operations na kabul nilang protocol, ang command as sila musunod, and of course ang safety yun nila. Samtang napalabang na sa konseho sa barangay Umapad ang resolusyon nga nag-awhag kang Mayor Jonas Cortez nga mopatukod og fire substation tapad lang sa ilang barangay hall. Sa nahaunang pakigtagbo ni Abelia kang Umapad Barangay Captain Nelson Rubio, misaad ang kapitan nga mopagamit og luna sa barangay diin tukuron ang fire substation. Tungod sa kainit sa panahon karon, kanunayon sa mga fire station ang paglibot sa mga dapit sa dakbayan, ilabi na sa mga fire-prone areas. Ang purpose man sa roving nato is awareness po sa community. Once makakita sila bumbero, base na sunog, pagabot sila sa balay nila, mag-amping yun sa mga panimalay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.